Ang Mandaue City Traffic Office nagpahigayon og traffic count sa mga dagkong kadalanan sa syudad. Kini aron kapangitaan og paagi kung may bag-ohon sa mga sistema sama sa traffic lights. Ang report ni Nico Serino. Labi na kung peak hours, bugat kaayong dagan sa trapiko sa pipila ka kadalanan sa dakbayan sa Mandaue. Sa mga intersections, maaninaw ang bulog sa mga sakyanan nga regular nga mag-agian sa syudad. Aron masusi ang kondisyon, labi na sa mga crucial nga intersections sa dakbayan, naghimo ang buhatan sa team og traffic count. Gusto nga matino ang gidaghanon sa mga sakyanan, depende sa direksyon ug oras matag adlaw. Katuyuan niini pagtan-aw kung doon na ba'y nagkinahanglan og kabag-uhan. Lahi naman ang mga kuan ron sa flow sa sakyanan nito. Ubay-ubay naman ron kaysa miaging mga 5 years ago nga traffic count nato. Kung may mga rekomendasyon, susihon kini kung mapatuman ba, labi na ang pag-adjust sa timer sa traffic lights depende sa direksyon. Hayan mas dugay ang timer kung mas daghan ang bulog sa mga sakyanan. Ang mahipos nga data o rekomendasyon sa traffic count, tukion pa sa team board, una mapatuman. Depende sa volume. Same as nahimo na toron sa e-sportuna, mag-adjust sa traffic light, traffic count, ang kuha nila ang kanang per kung gikan sa hernan, pila ka seconds or minutes muna itong i-adjust. So far from now, mayo man ang kanang feedback sa mga motorist. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.